Bueno, ladies and gentlemen, kipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay nakwarog, itay nakapengor urayon ni Kapitan. Agong ungat ka day, kagawad. Ay pirmi Ha? iso nga umunagkan, di ta opisina na. Maong tanak man na bigbig at adyak amo tiga po na. Imay nga min nagreklamo ni Kabadong idikalman. Anya man ang tinreklamo nan. Dagita ka no street lights Saan mo't ka nung agsilawan? Nagda ko ng kail. Nakatugawak dito isang wanam. Ay nasayat, mat. Makakaungat ka, may. Ay talaga ang makaungutak. Ung tanak manay. Ay talaga Amom ka din, nagtaraki ka itanghal daw ang kail. Oh! Si ka lang tinakangagak iti dayta. Ay, pudno aya. Bagbagay mong tupay di tabis ngay mo di tatenga. Ay, aya. Ay, kunkat. Kuno ni antim saan ko abagay. Kun nagsilang day tabuok mau. Nagdigos ka di ang kail. Malaminak, iso ajak nagdigos itangal daw. Sana bali ang kail. Nataraki ka lata. Kasta ti kay kayat ko adengdeng kan. Nang runa ano sa anak nga ung tanang kail. Kasla ka artista. Ay, wang gayam anya. Nasken gayam nga ungtan ka. Apay ngamin nga ung tanak. Bigbigat. Apay saan nyo abang bantayan dagiti street lights? Saan damutan nga agsilaw? Saan aya? Imbay nagreklamo ni pare badong. Bayamang kail. Takitaan mi ana imbag. Tagtagi basitin na pa'y ti kabailakas kapitan. No kasta nga umay agreklamaw. Ay jak kaya ti kasta. Unang kail. Bayam takitain may. Tapnusahanin nga umay agreklamaw. Kabadaw, adamot agbirbirukan kay di kalman dito tersinak. Asino day tamaray? Padam mo talakay. Ang mga nuji kumpare ka taga kabangi ba nga barangay day ta? Wan, taga-iji kabangi ba nga barangay? Namisnak mo day ta kumpare ka. Imbag pa'y day ta kumpare ta namisnak. Di kapitan na kumpare, di nakpay pagananaw. Ni Kapitan Enting ka day, tidakda ka mataw. Ada pa'y sa bali a kumpare ka kapitan ay amare. Ay, adula nga me, di pa ka kumikuman na. Mapan kumangki di bisitahan day ta kumpare. Sigurado apasangwan nak day ta tinaimas a pulutan. Anya day tatangad-tangadom di takwarog. Dagiti man silaw, dagiti street lights. Apay nga agpay so nga awan mo't sila dagita nga street lights. Doon sa mga laala. Nagsip nga dito'y barangay tayo nurabe ay. Unya raw na natuyang. I-report ko kini ang kalintay nga awanan bombilya dagiti street lights. Wan man, ay wan gayam. Damag malakan ka no nakitam ni tatam abadaw. Jak bundagit kita ita ni tata ba daw? Ay, napanan naman nga tan. Iso ka diti sa pasapulan niyaw. Wan nga raw, napanan na nga ta. Kunani Kabadong, ama pan na bisitaan, di kumpare na di takabangi ba nga barangay. Na, asino nga tamot da di akong parin? Pada namot alakay. Aya, Bayam tama pa namot bisitaan, day ta kumpare na. angam dinan samutin malagip ti agaway maray. Kunay, awan ti sumak daw. Ay di nakman ni sama na kasta pare. Amo mait nga da kayat asawan dito nga isam ko pare. Ay adaya. Nabayag ta nga minasana nagkit-kita kay. Iso jakon malagay. Daytoy ngay pare. Katawa daytan parya. Saan niya isay? Kayat nasawain. Agsat ta. Ay win gihaya ya. Ngam anya mananti kayat asawon daytan nga ya pa nagkatawa. Kayat nasawain. Saan kan nga agawid? Aginom tangag patpatnag. Ha? Ay. Nay, abay akas tamot ti panagisam mo pare. Bang bangir mate.
Kaya nasa wine, asa anak ang mabalay, ngagpatpatnag dito balayaw. Taagungay, nituyang ka, pare. Ay kasta. Pangurin na kadayjay, nujak agaway. Ay nagkapoy kan. Nagado di ta pambar. Ay, wala niya. Iswasikin pare. Aginom takit day. Apay nga taasan ang nagawid ni Badungkoy di Rabi ay. Na, ay jak amo at jak mo ilamlamang. Ay katbirukin nyo mo't eh. Sa dinaw, Saan amabalin asaan nga agawid ni Badungkaw, kapitan? amok ana sakit tinakamaw, no saan nga agawin ni Badong. Dungdungom ngamin ka. Saan aday ta, kapitan? Anya pa ngay? Awan ti sumak daw, agbalsig kan aginaw. Nagadukat ti trabaho nan ngay. Kato na, isopay ti para luto iti pangrabi imay. Saan ka ta nagawid? Bayam, tano, aguri ka. Isumot day ta sumungan. Na, unag paisaw. Inkasabto na yun. Sa dinaw tinagapwang ba daw? Apay nga itakala nga nagaway, altawan. Nagadu kita sa ludsod mo na ya. Na, inururay kay di Rabi ay. Saan ka si Mangpag? Aguray ka ka, tagpalawagan. Anya ti palawag mau. Amom, no apay asa anak ka nagawid di dirabay. Ibagam ti rason, darasam. Sa anak ka nagaway, tanagsipngat dito barangay. Jak makita, ti pagnaak. Ay, wanan niya. No agawid ak, ngawan silaw. Jak makita ti dalan kaw. Sa daya, Ay, lakit di ah. may padugmama ka. No ngay magasgas da ito'y ropa. Oh, di pumangit akaw. Kaya't mo aya, mapasama dita. Ay, saan ah? Iso asaan ka din nga gungungit kanyak. Kan amam, no sino tiyong tam. Asinaw, Ni parintay. tapay ngong tak. Una, tasan na ngay kantisilaw na gito street light. Nakasip-sip ngay titirapay. Basta awak maray. Kita nakita tamot nga agak apa damari to yang kan paribadong saan aya. Kawan, kano dandanidag pinungaw. Idi kuan, agin inisum damutan. Naka-holding hands da pa yun ang nagawin ko nam ki idea. Nag-sweet da ang naghawid. Isungarod nga idi nakitak ida ang nag-sweet. Kaslakayat konti makiasawa. Kala at analagip mo ti makiasawa. Kaslamayat sa. Ay na, apal mo lang day tama ray. Ay, mayat sa. Makiasawak sa muton, tapno di na kun kanayo na kantsawan ni Marituyang. Maribanang, Apay maray. mabalin ka di akasaritak ni kapitan. Ay, win amaray. Imbag ta saan pa'y anapan ije barangay hall. Inteng! Apay, Adda ni Marituyang. Kaya't nakakanaw ang makasarita. apay maray. Tarimaanin nyo mo't adagiti street lights dito yung barangay. Tayo, kapitan. Wala niya. Sa bagay, binilin ko ni Kwarog, akitaan na dagita nga street lights. Una, taday tati makagapaw no apay asan ang nagawid ni Badungkoy di Rabi ay. Isot ko na na. Siyempre, nasipngat ti kalsada. Na. Kasano kuma makaaway no nakasipsipngat mat iti aglawlaw. Wen kunamlatan tapno malpasen. Sige mari. Paikak iti silaw, dagita nga street lights, tapno awanan ti pambar ni Paribadaw. Agawid mo't siguro. Win papanamon mari. Ay, uwan gayam. Adda na lagip mo, Marituyang. Anyat nalagip mo maray. Ay, ikwa, kapitan. Dumawatak man iti bugkoong yun, no adda. Una, ada. Banang, buguong ka now. Wen, mabit laag, Maray. Kun akon kahit umay ka man ng dumawat, Marituyang. Ay, tartarimaanin yun, dagita street lights. Wang tataba daw. Tapno awanan ti pambar mo asan nga agaway. Aha, banbanugan nyo lang dito pagbagiya.
Bilin nga rod ni Uncle Kao. Bayan nyo, nasaan nga agsilaw? Ha? Pahingay ta nagbaliw mo ti panunot mo. Iday, agrekreklamo ka, anasip ngay. Ita, kasla kayat maun nga awan silaw. Isupay ka mapaggastusan ti barangay. Gibannog yu pa'y nga, yamang tariman. Sursurutak lang ti bilin ni Uncle Kao. Narigat ti maungtan manain. Malama ka mo kayaw. Sige, panawan ka pa'y, kuwaraw. Idrantam sama ti umay gumatang dito tersinak. Uray rabi maray. Wala ta naglawagan ti aglawlaw. Awan mo't siguro ti agreklamaw. Tada amin ang silaw dagiti street light. Agawid mo't siguro ni Badong kon inton madamdama. Ay, awan manan. Ay, diyak mo nga raw no sa dino man ang tinapnapanan na. Amang ano impambar naman ang dayto street light. Kasano nga'y pambar na naglawag matang. Kuban, imposible asaan na pailaang ang makita ti pagnaan na nga agaway. Naladaw ka man na nagaway, tataba daw. Aldaway. Ay, wun nga raw kuwaraw. Naggapwam aya. Di taman ka bangi-bang nga barangay. Ayan ti kumpare. Kit no binerbirok na ka man ni Nana Tuyang. Bayam di ta. Damanin maungtan alakay no kastoy lang. Ang dami ti pambar ko. Nalawagan, tataba daw. Saan mo na mabalin nga ipambar da ito street lights nga wan silaw da? Ay, ti ko na ma. Nalai nga panunot iti ipambar ko kuwaraw. Siyak pa'y mati ko na. Awan manen ni Badong kumaray. Saan sa manen nga agaway. Nay, napanan na ngay. Sapay sa anak ang makaturog no awan ni Badong kaw. Papapanan na aya nga, men. Diyak mo amaray. Ipambar nan tumanen deta street lights. Ay, kasano nga ipambar na. Kat naglawagan iti aglawlaw ura iti rabi taagsilaw aminen dagiti street lights. Apay nga itakalaan. Napanam. Nay. Ha? Mo ilayat-layat kanya deta binalsiga. Nasakit day tatuya. Talaga nga ipang urkukan ka dayto. No saan mo asong batan dagiti saludsod kaw. Apay asaan ka nagawid idirabe ay. Ay, kuha nga main tuya. Kastoy nay. Di mo ipambar deta street lights. Tanalawagan ti aglawlaw. Lipasan pa'y nga mimiti baga ka. Sumanaukan to mga main. Anya ti bagam. Saan ka nagawid? Tama kasisirap na kita street lights. Kastagayam. Ay, sus tuyang. Panguran na katalagan ni tuyang ko Ay, gusto mo tinatuyang. Tumaraya ko na Angkay, anda umay ko i-report kan ka. Nagawi din ni pare ba daw? Day tangarot ti umay ko i-report. Ay, Naaldawan na nagaway. sigurado nga inong tanan ni Marituyang. Saan na lang nga inungtan? Pinangur na ba iti binalseng? Ay, nagsakitan. Apay, naaldawan ang nagawid? Wanang kail, tanasisirap ka no kadag ti street lights, isuasan ang nagawid iti rabi Ay, tilo ko at tao. Idewan ti street lights, pambar na anasip nga. Itaan na lawag, adalat na pambar na. Init kanina na tuyang iti ultimatum nan, isuasaanin na makarwar iti rabi Nasaya, tapno agnakab. Ay natatabadong. Saan nga na tila ipampambar mo? Anya nga'y, di na pang urkalaka ang nga ro. Ala sigay! Dinan, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudok ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe.
May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami. Iting kay panagdangan.